Mga sundalo, palibuti ang campus sa mga anak sa Ginoo. Karon, lubigo na tong tibuok kalibutan. Karon, ang katapusan sa kalibutan! Basin mahimo ko ninyo tabangan nga ni. Chris, usbon lang nako akong giingon ha. Ayaw lagi hilabti ang super surge power generator sa imong papa. Ngano, ingon si ma'am ang limpyo ko balay una siya muuli. Sa kakusugani, dalira ko makahuman sa pag-vacuum sa tanang mga abog dinhi, kuyawan ka lagi. Gizmo, ina siya nga pagngana. Ako'y magbuot! Maayo! Hunong! Penalty! Dili maayong imong gamitin ang generator sa vacuum cleaner! Chris, di ba niingon ni mong papa nga dili pagngon si Gizmo? Iuna ko siya, iniguman ako ani. Chris, nagkayo na! It's the word for all time, the word for all the world, the story forever alive. Superbook. Gizmo! Ako sa panahon sa Sunog! Ayag ka taranta, Joy! Chris! Chris, manggawas na takaroon dayon! Oh! Oh, ano dire? Kana, bugahin na! Napay kayo! Kana! Oh, dirita-pita! Kana, sige. Chris, okay ra na. Ayaw ka bala. Dili ni okay, Joy. Dili ni ma-okay. Unsay atong isulti sa mga ginikanan nimo? Dili na to importante. Di ko nila mapasaylo, ani. Dili. Superbook! Kaysa dili karon. Superbook dili ko. Ang tanang butang adunay kapasayloan. Pag-amping kamo, paminaw ug maayo, gamay na lang ang oras. Asa na ta, Gizmo? Joy? Usak ka nga anghel? Oh, sakto ka. Ganahan ko aning usa. Ingna ko, kinsa ka? Nag-unsa man ka dire. Ako si Chris. Gidala ko ni Superbook dinhi. Kaysa, babati na ako. Gipakyas nimo ang Ginoo. Aduna kay gibuhat. Kahibaw ko sa imong gibati. Doon na sab ko inahimo ka ni ato nga dautan. Mao ba? Unsay imong gihimo?
Sakto kayo ka. Walay pasaylo sama sa mga ingon nato. Apan ayaw kabala ka. Wa ka mag-inusara. Imo na kong kauban karon. Dili good ko anad ato. Gis, asa si Chris? Asa pa man di ay to? Chris! Dili siya pwede mag-inusara. Labi na karon. Joy, dili ba si Chris ang nasaad? Ingon sa akong chronometer na ata sa gawa sa time and space. Naguba ba na? Husto siya. Wow! Ingon sa face recognition scanner na ako, ikaw si Juan, katuhigala ni Jesus. Juan, kakita ba mo sa among migo na si Chris? Nagkabuwag manggod mi? Pasensya na, apan wala. Maayo bang inyong sensors? Kay babaw mo kung asa mi ug unsang panahon na kini? Ani ata sa gawas sa lawak sa trono sa langit sa katapusang panahon. Trono sa langit? Oo, ug ani ako aron mosaksi sa paghuman sa panahon, sa pagbalik sa Ginoo nga sa Jesus aron tarungon ng kalibutan. Daghan akong nasaksihan mga kaibulungang mga butang, kadaot tungod sa gubat ug kagutom, ningning sa mga anghel ug ang kahimayaan sa Ginoo. Juan, ngano gitugtan ka nga ikaw makasaksi sa tanan? Gipasulat ka na akong tanang may tabo pa lang para sa kaayuhan sa kalibutan. Wow! Original nga Stylus 1.0 ba na? Classic? Apan para na ako, mas gusto na ako tong Waterboy Quill 3000 electric stylus. Musuwat sa zero gravity, sa ilam sa tubig, sa sulat sa butangan og gelo. Gis, excuse lang, pero naapay daghan mas importante kaysa ana. Mas importante ka sa Waterboy electric stylus? Oh, pareha sa pagpangita ni Chris. Uy! Dili nimo sala nga ing ana ang nahitabo. Sala na ako! Dili. Sayo pang paghimo sa kalibutan. Sala ni sa Ginoo. Sala sa Ginoo? Sakto. Kay bisan unsaon hatog paninguha nga maayo ang kalibutan. Dautan gihapon ang mahitabo. Sayop gihapon ang tanan. Bisan aduna na sa tanan ng mga tao, bulawan, kagamhanan, ang kabangis o pag-abuso gihapon ang padayunon. O bisan kalinaw ra ang gusto sa katawhan, duna gihapon kagubot. Apan sa tao na kala, may ilang gipili nga buhaton. Dili ang Ginoo nagbuhat ana. Dili ba mas labi pa siya? Gihulman niya ang kalibutan nga ang mga walay sala ang masilutan para sa mga sala sa uban. Dili ang Ginoo. Siya'y mupasaylo. Mupasaylo? Baka dili na tinuod. Kay kung gusto sa Ginoo nga makauban ang katawhan ug makahiusa ang tanan, ing nako. Aduna ba gihapon kahay sakit o kamatayon? Huna-huna apil ang nangamatay kada adlaw sa kagutom. Angay baka na kanila? Ang mga pagbaha, mga bagyo, o guban pang mga kalamidad. O katong buutan nga anak, nga gusto ra mo limpyo og balay alang sa iyang mga ginikanan. Unsa may baylo sa iyang paggugi. Tarong ba na? Dili kitang problema kay naninguha ta sa kaayuhan. Ang tinuod nga problema sa tanang nanghitabo, mismo ang Ginoo. Unya, pirmi mi dili kabalo kung asa mi dalhon ni Superbook. Daghan ming makit-an nga laing-laing tao. Daghan ming nakatunan nila. Ing ana sab ang Dios Espiritu Santo, sa ang maoy kadala nako dinhi. Siya ang magtutudlo og mugiya nato. Dios Espiritu Santo?
Oo, sa ang gisaad sa Ginoo nga mupuyo kanato una siya misaka sa langit. Apan kun mokunsad kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamog gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, Samaria ug sa tibuok kalibutan. Unsay mong gibuhat, Kiss? Waangari! Diri sab, wala pod ganhi. Gizmo! Ay! Nag-unsa man ka, Giz? Gipangitan ako ang Espiritu Santo. Sigurado nga ni Aratos siya sa palibot. Aniya ang Espiritu Santo, Gizmo. Apan di ka makakita niya. Ang tinuod, niya siya sa talang lugar. Bisan asa? Ang Espiritu Santo kanunay natong kauban, nagalig-on, nagadasig siya, nagatambag ka nato. Siya'y mulihok taliwala nato karon. Sa ang midala natong tanan dinhi. Maayon tagiubanan siya ni Chris karon. Ha? Mga bata, gitawag nako. Pag-amping mo, Joy. Mauna kini ang katapusang adlaw, daghang kalisod ug mga pagsulay. Oh, spelling unta na. Maayo ko ana sa spelling. Hilom. Hilom? Hilom. H-I-L-O-M. Juan, unsa man namong buhaton? Sunda ang Espiritu Santo. Pag tinud-anon mo, hantod sa katapusan. Ayaw na tagay og bili ang pagpasaylo sa usa ka. Dili maangayon og walay kaluoy nga Ginoo. Gihimo ra niya ka ng mga pagbati aron patumanon kaniya. Unsaon naman tong akong ginikanan? Makaguol, apan apil sab sila sa problema. Sagdi lang kay tabangan ti ka. Angay nimong buhaton kan aning prutas. Dili na nimo bation ang mga kasakit sa kasalanan o pagbaso. Magawas nun ka! Parehas sa usa ka Dios. Dili! Kabaw na ko kinsa ka! Ikaw si Satanas! Dautan ka! Demonyo ka! Kanang prutas! Luwas ang imong kaugalingon! Dili! Nabuot kog sayop! Mas piliyon ko nga masilutan sa mga nagpanggana ko kaysa muli kayog muupan nimo. Wa ka nakasabot sa imong magipulong! Mas gusto nimo silutan ka sa mga gapangga nimo. Walay gapangga ka nimo. Maunay rason nga gainusara ka dinhi. Way, laing at dunay igo. Nga kusog aron protektahan ka. Kundilo! Ayaw o kahadlok. Dili ko ikaw biyaan. Dili ko ikaw pasagdan. Dili na tinuod! Chris! Chris! Nanami! Joy! Gizmo! Nakitan ko ninyo! Dili! Dili ko masugot nga hasta ikaw makuha sa Ginoo. Joy! Gizmo! Gizmo! Pangitang pagi! Ayaw kahadlok. Luwason ko ikaw sa panahon sa kalisod. Wa ko hangay kahadlok! Luwason ko sa Ginoong Diyos!
Hulong! Giing nadati ka! Chris! Sa imong likod! Pwede na tang moikyas? Daga na! Malamaw! Nagtuo mong makaikyas mo na ako! Kapalibot na akong kasunaluan sa mga lungsod sa tibok kalibutan. Mauni ang katapusang pakikaway. Dugmo kon sa ako mga sundalong tanan na nagsimba sa Ginoo ug ipabati na ako kaninyong tanan ang akong kalagot! Karanya! Sugod! Sugod! Dali! Magduka mo duha! Matatahan na mo! Nay sa gizmo! Isugan ni Moy! Oh, bitaw, dili ka maniso. Katapusan na rin sa kalibutan! Pwede din na nato istoryahan na akong kahuyang! Sugod! Katapusan na nimo sa taas! Naunsa man ni dinhi? Ang katapusang pakig-away. Kini ang katapusang pag-atubang sa Ginoo sa puwersa sa kangitngit. Si Satanas ug iyang kadautan gihugmo na sa Ginoo sa kahangturan. Wa na gyud si Satanas. Pero iyang giguba ang nindot nga kalibutan naghihimo sa Ginoo. Wa ba mo may kahibawo nga adunay gahom ang Ginoo nga ayuhon kining tanan? Tanawa! Karon ang puloy-anan sa Ginoo ana-ana sa mga tao. Magpuyo siya uban kanila, ug sila mahimong iya ng mga tao. Ang Ginoo mismo mahimong ilang kauban ug ilang Ginoo. Ug pahiran sa Ginoo ang tanang luha sa ilang mga mata. Ug mawala ang kamatayon, ug wala na'y kabalata, ug paghilang. O mga kasakit tungod kay ang daan nga mga butang ni Agina. Karon, gipag-o na sa Ginoo ang tanang mga butang. Kisubat ba nimo tong tanan? Ibalik sa Ginoo sa tarong ang tibok kalibutan. Kung giun sa niya kinigihimo. Wala na gayud ang pagtulog. Ug ang trono sa Ginoo ug sa Kordero ana niini.
Hala, nalimot man ko, ani. Joy? Kung mapasaylo sa ginuon ng tao sa kaybaw na ka sa iyang mga sala, tanaw ba nimo dunay... Mag-hope nga imong mama o papa. Chris! Okay na ka? Huwag ka na unsa. Sultihi ko, Chris. Mom, Dad, okay rami. Okay mi. Niuli mi dayon pagkadawat na mo sa imong tawag. Nabalakag yun minak. Gizmo, unsa may nahitabungan hi? Dad, sala na ako. Wa ko maminaw nilang duha kay gusto na akong gamito ng super surge generator mo tungod. Pasayloon ba ninyo ko? Siyempre taon nak, uy. Gipasaylo na ka, namo ni mama mo. Apan, Pinangga ka na mo. Og di na mausab pa anak. Ang balay ra na. apan ikaw, amo kang anak. Sus ka grabe sa nahitabo. Pero sa Ginoo, tanan mahimong bag-o. Di gihapon kung makatuo nga gipakita ni Superbox sa ato ang katapusan sa kalibutan. Dili pa to katapusan, kaya ang pag-abot kang Superbook, ang adventures nato magsugod pa lang. Hala, uy! Adventures na pod! Gizmo! Paminaw mo, hapit na ako moabot. Jesus sa krus, ikaw namatay, nabanhaw aron kalibutan maluwas. Akong sala, imong pasayloon, ikaw akong Ginoo, ug akong higala. Nabangi ko sa bag-ong kinabuhi, nga akong halad kanimo. Tabangi ko sa bag-ong kinabuhi, nga akong halad kanimo. Jesus sa krus, ikaw namatay, nabanhaw aron kalibutan maluwas. Akong sala, imong pasayloon, ikaw akong Ginoo, ug akong higala. Tabangi ko sa bag-ong kinabuhi, nga akong halad kanimo. Tabangi ko sa bag-ong kinabuhi, nga akong halad kanimo. Tabangi ko sa bag-ong kinabuhi, akong halad kanimo.